Crush ni mo siya? Ay, pero okay raman magka-crush, di ba? Pila na ka bulan ni mong crush ni siya? Dili kay bago naman yung nakailap. Bago ilang. Pila pa mga segundo. Di matawag nga segundo kay months naman na. Tapos naka-recognize ka nga na-crush siya ni mo? Oo. Unsay feedback ni mo nga nagka-crushan ni mo? Wala ka nang wala po mukha niya. Asa man gikan? Classmates, schoolmates, barakada ra? Classmate. Pila naman mo ka tuig po na classmate? Ika grade what? Grade 12. Unsa naman mong year ron? Grade 12. Aso karon lang pod nga yira. Pero napansin na nimo siya tudtod na. Mga 2 months. Hindi naka-recognize ka nga nagka-crush nimo. Umbo tulo ko kabalo pa ato. Kinsa ka to gani mo nagka-crush nimo? Wala nakabantay ra bugo niya. Anay siya interest sa imo ha. Kinsa ni first move nga magkaila-ila man duwa? Alang kailan na mi ato ta. Kailan na? Kat nga practice migsayaw sa among school. Si siya panumbag. Ano musik pang manumbag? Close na mo to mga panahon na? Dili pa kayo. So FC ka. Didto ga sugod ang tanan. Pressure noon. Crush ra. Wala problema ng crush no. Nganong crush ra man ni taman sa Di pa pwede. sa mga ginikanan. Pero ningon ba ang ginikanan pod nga bawal ang crush? Poy kira. Okay ra. Paghanga naman po ng crush ko. Kapilan nimong crush ni siya? Di na makuan dagang. Ay, bandagana. Oo. Naka-crush po ka sa iya karon? Oo. Pila naman siya nga crush? Sigbinta. Joke kuan bitaw ika kuan ram 5. Unsay characteristics sa katawo nga maganahan nimo? Side sa ngayan. Hilig kog dancers nga laki jud. So dancer gyud ka. Tapos unsa pa ilaing mga characteristics nga aside sa dancer? Gentleman ra kaayo ba para nako. Sa po'y characteristics ng ganahan nimo niya? Caring tas kuan ambot wala na hulam. Basta na ra, mayo siyang tawo. Ala sige. Asa ni padulong? Matulog jud. Pauli po dagay. Mamauli tatanan. Kuha na lang, mensahe na lang sa usag-usa sa imong crush. Unta mabuhi pa ka. Joke like ko ra. Ayaw ka walag intention nako. Like interest ba? Tubaga. Nakoy gana po kuan kay naman ka sa akong kuan. Ambot wala na hulam masulti. Huli, kung pwede na, itug-an na nato. Pohon. Pamanta po. Dili pa man ta pwede, so crush-crush lang sa ta. Kung asa ni mapunta, good luck. Shout out ko sa pamilya nako. Crush ra ni ha. Bantay ra go ng ma-issue-issue me.